Straight to the point. Naalitas tundugang mga isgutanan karong buntaga mga kaigalaan. Human mga higala sa House Committee on Justice. Nga ila na mahigalang gibutuhan, dunay 53 votes. Nakuha mga higala. Pagsiguro o pag-ingon nga dunay probable cause ang kaso ni Vice President Sara Duterte. Gikan diha mahigala sa House Committee on Justice, ila na kanang i-forward ngadto sa plenary. So ang tanan nga mga congressmen mao na mahigalay mo buto o dili niya nang maong impeachment case, impeachment complaints kung ipada bagyod sa Senate ang articles of impeachment or dili. Ang basihanan 1/3 votes sa mga sakop manghigala diha sa atong House of Representatives. So kinahanglan makakuha mga kaigalaan og 1/3 votes aron nga mapadana dito sa Senate kining articles of impeachment. So sa 318 congressmen mao ni ang atong latest nga nakuha. Tanaw na to may galaon sa pagipinaka bag-ong number karon basta mao ni mahigala aton nahibaw-an. So may kag 1/3 ana dunay mga 106 congressmen. Considering nga nakuha na ang 53 ka mga boto diri mga higala sa House Committee on Justice, unanimous man ning pagkuha nila sa boto, malagmit dali lang makuha nila ang another 53 ka boto sa mga congressmen didto sa plenary. So mapadana ngadto mga higala sa Senado kining articles of impeachment. Straight to the point. Although pagkakaroon mga kaigalaan, ang NUP kung National Unity Party sa House of Representatives, miingon mag-meeting pa sila karong umaabot nga Huwebes or Martes, May 5, kay nabahin ang ila mga higalang mga membro sa NUP. National Unity Party nabahin ang ilang mga membro. Kay permiro sa una, doon naman sa alliance indikin kining NUP ngadto na sa administration, pero karon nabahin sila. Ingon sila nga conscience vote na lang ato, di lang ta mag black voting sa atong partido. Kay doon na may mga congressmen nga dili gustong mubuto sa impeachment nga ipada ngadto sa Senate. Straight to the point. So kung mahimo di lang ta nga kanang maghiusa ta og atong iduot si VP Sara, depende lang sa kadausa nato kung unsay gusto. Ha? Ingon si Congressman Puno, ang NUP dili mo boto sa impeachment basta way lig-on nga ebidensya. Ya karon napresenta na mo ni ang tuyo nila sa House Committee on Justice, pag-convince po ni sa ilang mga kaubanang mga congressmen nga mobuto mga kaigalaan sa impeachment kung doon na ebidensya kay ni concede ni kondisyon naman daan ang NUP nga kung na ebidensya batok ni Sara mobutar mi, pero og kuwang dili konbensido mga higalang mga ebidensya nga butang diha dili mi mobutar. So karon kana na may probable cause nagkasnabot sila mag-meeting pag nagbalik dahil karong Tuesday, depende kung naabay pressure po o ba. Na magina pressure kanunay. Mag-meeting pa sila kung unsa ba gitong stand ani. Kay nihangyo ang ubang mga congressmen sa ilang grupo nga wa lang di lang ta mag-unite gyud sa tong buto. Depende lang ang mga congressmen matag usa kung mubutar ba sa o dili. Atong taga conscience vote mo ilang gihatag nga ilang giingon ndekin. Conscience vote kuno na. Nga depende sa congressman mubutar ba sa dili. Mao ni ang gi-fight ron sa ubang mga congressmen ngano man. Depende man po na sa distrito ron. Panalitan ikaw usa ka congressman karon mga higala nga why problema imong distrito, ibutang ta lang. Bisag unsa imong buhaton, bisag unsa imong baruganan sa national issue, tagsa-tagsa lang, depende lang kung kinsa ibutuhan, walay butan na ita kung kinsa. Ha? Kay kung magpinugsa na, delikado man ang mga congressmen karon day, ilang i-consider kamo mo ginahibaw dito sa ground. Sila mo ginahibaw unsa magipulsos mga tao. Kay representative gud mo sa mga tao. Unya, kung congressman ka karon nga, why problema, naka-establish na gyud ka sa imong distrito, ibutan ta, daghan na gyud nakautang kabubuton nimo total, gamay ra man ang distrito.
Bisag unsa imong stand sa mga issues, di gyud matandog ang imong mass base. Ang imong mga leaders dili matandog. Kana pwede na nga exhibitionan lang nimo. Pero kadtong mga congressman nga medyo tandugonon, labi na mahigala og ang mga tao ron kusog yun mga kaigalaan si Vice President Sara Duterte, mga Duterte ginang naa. Unya mabutar ka against. Sumsuko to mga tao. Mapiktaran ang imong pagdagan unya sa 2028. Straight to the point. Muna dili palandaan sa ubos balay-baloranan nagka diskusyon ng mga congressman nga walang tay butanay, depende lang kung kinsay mo buto. Depende po kung sa pressure po sa Malacanang mga sukitig paminaw. Kaya siyempre, kung ikaw congressman karon kay, congressman kas Kamutis, butan ta lang, 5th district, imong bantayan kung unsa man ang mga tao diha. Kung kanang mga tao diha, labi pag, mga loyal na gina nimo, di pa nagmadata nanday, kidaghan mo gunik aygon. Pero kanang district, magkunas gamay-gamay, kinim kong senador, nasod maguna, lisod, kaya di pwede og hutdo ni pangugos ilang mga anak para mahimo kang ninong lang tanan. Ang congressman ka madara man nagsusuroy nimo day. Magninong ka dito, ninong ka dito. Kaya kana imong mga gipangkugos, butang ta lang. Nay namatyan dito, adto ka na. Madarag tuyok ba? Ya kana panalitan og bisag unsa imong baruganan, mabutar kang sara, di kang butar sara sa impeachment. Kana sa di na sa matandog ng ubanday mga sige lang kes congressman maorbanay nagkuan maorbanay nagkugo sa imong anak eh. So bisag unsa iyang baruganan, bisag pag Duterte kami ka Duterte lang gyud ko kung ha pero anak nagkugo nimo kay ikaw may nagkugo sa kong anak. Madara mo ni kalainan sa congressman og imong distrito gamay-gamay ra matuyok nimo ba? Ya kana mga leaders mo kautang kabubuton nimo diha. Medyo bisa pag unsa imong baruganan dito, ligon ka nga dili ka matandog dire. Lahi ang treatment sa tawa, ingong mga tao sige. Kung Duterte lang mi kong pero anak lagi minimo. Sa dili medyo sa babaw. Ingong man mga politiko ko na rin. Sige bahala na ba sa siguruan lang ko niya. Mama ni kalainan sa congressman o senador. Kay gamay-gamay naman distrito, pwede man mo asa to'y na mamatay, adto ka. Asa tong na ay bunyag lang, mangugos ka. Bisa wala kakaila sa imong gipangkugos. So, kumpare-kumpare naman tanan. Bisag unsa ka rin mga organisasyon nga na, apil ka. Bisag unsa mahigala nga grupo, apil ka diha. Naitawag na nga brother mo dire, Pikas. Pikas po, sa nga na. Apil po kaki. Asa dapit ang bunyag. Bitaron ka pangugos ka, asa doon namatyan, adto ka. Asa na pitong kwan, na mga pista day, mo adto ka, matambong kag pista, mo hatag kag pangpamista. So kana, kung naka-establishar na ka, nga medyo ligo na ka nga congressman, ang imong base dito, ang imong supporters, imong mga leaders, bisag kung sa baruganan, di mo bali. Nana sila kagalingong mga baruganan ng mga tao, pero pag ikaw may ikaw, nakautang ka, bubuto na nimo, di na gin matandog, why problema ang imong boto sa Congress? Kining impeachment. Pero kadtong uban nga, medyo labi pag katong mga congressman doon nga, tandugonon ng daan, mura pildihonon daan day. Nya kada labang imong distrito, pag tan-aw na nagsurvey ba niyo, huyang ka, nagharabay mo dagan po diha. Naghamay yung pahimos panahon na kin, pag yun nga, hinay na, kay kwa na, labi pag na-involve ka daan o flood control project. O niya, medyo mga tao mura nagwa na ganahin mo ng uban. Kana karon ang mga naimang interesado diha nga mudagan tani labi pag musipyat kay nagbutar ining impeachment. Di naagi mga interesado sa imong distrito. Dayon na mga interesado mga kigalaan naghutuot pa na kanus aka musipyat. Nan kana ron dako imong kan ibutang ta kanang 5th district. Ibutang ta lang kanang Kamutis kay kung imo nagisigurado gyud kang imo ng mga butante na ang problema ang mga mayor good imo nakasiguro ka sa mga leaders imo dahil nakasiguro sa mga tao sad kay mga tao may kala na may lang kaugalingon sad nga mga kwan mo sekreto naman na og tagaan po na mo dawat na po na pero kopras po na. So mismo karon pa lang diri sa lower house pa lang wa bata mo hisgot sa Senate doon na mga congressmen labi na ang NUP party niingon nga di lang ta magkuan magdepende lang kung asa ta mo butar. Di lang tamo ingon nga
mag-usa gyud nya against si Sara, dili mo against si Sara, conscience vote na lang ta. Tagaan og higayon ang matag congressman. Kay lisod ba kay na day nga maamong ka sa baruganan sa party indikin. Mo may stand sa tong party, mo na itong i-follow. Nya ikaw, ang imong distrito dito murag kuyaw-kuyaw man. So medyo manimbang-timbang gyud ka. Kay imo man hunahon. Hunahon nimo og ari ka, mabutar ka pero mo lagi na. Kumusta ka do na pa bay kwarta nga ipabaha ni karon kay lahi magutong first nga impeachment na pa magutos Romualdez. Unya kadto si Romualdez may galama mo to interesado pod nga modagan pagka presidente. Sumoto interesado gyud nga matangtang ni si Sara mahigala isip vice presidente. Straight to the O point. matangtang si Sara, ma-disqualified mahigala di nakadagan sa 2028. Paminang Romualdez mo naghayahay siya wa say kontra. Although kanagong uban na mo managan sa guna pero at least dili na kay na kalig-on, no? Ya karon wa naman si Romualdez. Kinsa may mo kuan naron, do na may ubang mga congressman day nga murag nagpaabot-paabot ng saban na batay grasya inig mobutal tay di ba? So tanaw no ni, but considering nga 53 votes lagi kinahanglan. Ha? 53 votes na lang ang kuwang. Kay ato i-presume nga katong sa House Committee on Justice di atong bali dayo Ang ama mo bali pa to. So ang House Committee on Justice unanimous sila. 53 kabutos mga higala i-impeach gyud Sara nakakita sila og probable cause. So kanang another 53 makuha nila diri mga kagalaan sa lower house. Pero kanang ubang mga congressmen na nagana lang ng uban, kay ugaling og musipyat makadagan si Sara, o musipyat dito sa Senate ba? May lang og kontak na daan sureball na sila nga nagbot Senate. Konbikto gyud ni. Di na kadagan. Kay musipyat makadagan, delikado ang imong kontra sa imong distrito dahil mo isa ni Sara unya. Nag-abot mahigalas 2028 election, dako man ang butanga. Straight to the point. Labi na lagi kung murag tandugunon ang imong posisyon na murag kag kadaugon, murag kag kapildihon, 50% murag kag mudaog, 50% murag kag mapildi. Unya inig eleksyon mahigala na interesado di aron nga mudagan pagka congressman mo iisa ang kamot ni Sara. Medyo man nagana sa kaanang panahon na. Okay, sa pagkakaroon kusog mo Sara yun. Tanawa gud ang field ba? Tanaw nimo ang ground. Kani istorya tag tinuod ha, kay lisod man kay na nga murag mag istorya tag imagination lang. Susiha sa ground, di ba? Hantod doon ang investigation mahigala batok ni Sara. Ikaduhang hugna na niron lahi siya ni Villar nga kasi Villar gitirahan imbestigar sa in aid of legislation kunuhay pero gitira des Villar, tandog is Villar. Down ang iyang rating. Maupod si Binay, gitirahan, down is Binay. Pa si Sara, ikaduha na karon hugna. First nga hugna may gala quad committee ra nila tabangan yon. Upat ka committee ba? Wa matandog. Karon kining ikaduhang hugna may gala House Committee on Justice. Gitirahan. Isusi sa field o natandog bagwa ba? Mo isusihan ninyo kuno. Sulti tag tinuod. Tingali doon ay gamay lang siguro. Pero ang mass base day wa matandog. Mo to istorya na ay may kagahapon nga sa ilang survey wa matandog dito sa ground. Unsa man nimo na ron? So doon na kay problema gyud og managana ka. Og kuan kay lahi man sa ni Villar nga pag demolition job nila igo down sa Villar. Si Binay demolition job down. Sarawa. Oh. Wa ta kay bawo ngadto sa Senate ha og unsay may tabo ining impeachment. But sa pagkakaron ba? Pagkakaron. Og nagpuyo ka karon mahigala nga kuan og nakasubay gyud ka sa ground unsa gyud. Way labot tong mga tao nga naa sa subdivision, high-end subdivisions nga wa gyud makataak dito sa ground. Imagination naman itong ila nga na mao na unsa ilang gi-imagine nga kusog mao na ila. Pero kanto ka masa, pangutan ang masa mingo wa man di may mutuo ano politika na suko gyud sang Sara kay hadlok gyud sa nga mudaog gid 2028. Mao gi una-una sa mga tao. So kung ikaw congressman palandaan, way labot pang senador ha panto i-discuss. Maguna-una gyud ka sa imong distrito kung ang imo karong sure ka sa imong distrito nga bisag unsay imong stand ngadto sa taas. Daog ka gihapon, okay lang. Exhibition nila nina. Way problema. Pero og dili ka sure sa imong distrito murag 50-50 ka mudaog kapildihon o kadaugon ka, klaro hagid imong stand. Mo nang nihangyo tong ubang congressman sa inyo pinday kanya wa lang tay pugsanay kung unsay atong stand. Ang ato lang nga
conscience vote na lang ta, matag usalay papilion, depende lang kung tagaan lang gagawasan kuno ang mga congressman. Na kini mga higala mo ni mga mahitabo ron tan-awon pa ni plenary, pero tan-aw nako makuha na gani kay gamay ra man ang 1/3 votes day. Makuha na sa plenary ang ngadto sa Senate na gyud ang dako pod ba higalang hisgutan